1TV Patrol. Konseho sa Tudela nasubo sa nagubang aktibidad sa kinayahan. Ani ang detalye ni Johnny Tom. Posibleng pahugtan pa sa Senso Tudela Administration ang implementasyon sa mga lokal nga balaod nga nagbantay o nag-atiman sa kinaiyahan. Kini human na obserbahan sa mga lungsuranon o mga municipal official nga aduna nay negatibong kalainan ang environment labi na sa bukerang bahin sa lungsod. Nagkanayon si Tudela Municipal Councilor Rosito Tampuog nga kun kaniadto sa bisan asang bahin sa bukid sa Tudela makita ang mga watershed. Apan karon pipila na lang bunga sa pagpamutol og mga dagkong punuan sa kahoy nga bisan gani ang mga banyan tree o baliti apil na sa gipangputol. Ang biodiversity sa kinayahan daw hapit na hingpit mawala. Gumikan kay kaniadto bisan gamitan lang og kabo o kaha panapton makakuha na og mga labas nga isda ug ulang. Dako ang pagtuo sa konseho nga ang proposed ordinance karon sa hingpit nga pagbawal sa kurente, kemikal og pine nets sa mga paagi sa pagpangisda sa mga sapa ug suba makatabang sa inanayng pagrehabilitar sa naguba na nga kinaiyahan. Ang nakawala yun og mga kanang isda sa tong suba katong pag-uso sa kamatisan sa unang panahon. Mao gyud toy nakaingon tong kamatisan sa unang panahon kay hilo ang sige na yung gayon pagbutang nila simbol sa pagkuhan sa suba. Mo na karon di na kay ka matugal suba di na ka manikop ka so na manikop mi na may mga usaba mga ulam karon wala na imong brancher kay dapat gyud siya na kuan na kwanta na western ng suba di ni kanwa Madam Chair karon kung anak kag suba os mga dati suba nato wala nay kahoy wala nay naggagayday nga mga tubig ikan sa pampang na inigabot dito nay mga lumog nay mga gamot-gamot mo ti silungan sa isda karon wala gyud kahoy nga makit-an kayo sa suba karon wala na po'y nagagas ng mga tubig ikas pampang tungod kay wala nay kahoy bisag balite giputol ng Madam Chair. Ay ko sige so honorable. Alang sa 1TV Patrol, Johnny Tommy reporting.